Gampaganay gaw isi ko tul hijjah. Paganay ron nakapuasa. Kapuasa sa sunat. O masubala bang kapalay kapuasa iso ipungo 18 na tamang 26. Namiya kapiya-piya. Kapadanan sa amalo salih. Siyaw gawi. Daw di nga kagaga, napi alternate. Iman to na puasa ka na isa gawin na mabubuka ka. Daw di nga kagaga, nasabo sa sigada isnin. Ago Khamis, saka na nasiyaw gawin. Daw di nga kagaga, napi asabusoy ka siyaw gawin. Again, so May 26, ayaw mo Arafah. Ayaw pituro Nabi sallallahu alaihi wasallam, kumana niyan na asara ka puasa anak. Nasaragon adusang ka kumepos. Agusaragon ko dapat makatalinguman na iprilar kau Allah. Asara mababaya ka man ang gila sa dusa. Napiyamin itabuto da dusa ipakanaraka ka. Na iprilar kau Allah. Agyanan ng puso masa. Aso adan ay nibgerun wala atamok. At tiyafikan yan ang makapnay haji. Na muukop siran sa Arafah. Kuwi po si ko kapipita. Nasa taman sa sumedep swalungan. Na misiugudun sulango gagusulo. Sa kapunggura o kairan si ikulimo o Allah. Agusturila o Allah. Kamakapasad sumbeng. So umani sa kiran nami atiya sa Quran. Nalupay man matiya sa Quran namin duap man. Nalupay man dua na may mamakinag ko mga ulama ro adi mamangusiyat. Nalupay man na miyanasbih man. Nakautok man ang pag-istighfar. Nakautok man na di sumbeng. Nakautok man ipapuro yan ang bala pala diyan sa langit aptugon yan so Allah. Na ayakatoy ay po ko kapipita na taman sa sumdap salungan. Na oraso to adi magadisan so Allah. Ay pagisi ang mga malaikat. Mga malaikat akan inuaya pa kau mga ori panakanaya. Abo di so Allah nakataw niyang buis sabab pa mangitali ko mayroon. Tigo mga malaikata, arapiran surila aka ya Rab. Arapiran surila aka. Kagya siran na naatingan siran, pagkayawan siran. Kenapa siran kumakadan sa hotel? Pagkaor siran, pagkawaw siran. Kalau lo papakan so, hindi tarniran. Dahil na masisaman-sama niran. Nadadun, arapiran irwar sarila. Arila ang siran wallah. Na imam buwa katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiga na al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Basta minay haji ka, halal so tamo kay nipnay haji ka. Nadang ka mabatal so nay haji ka. Kada ka makanggalbok sa pagkabatal ko amal mga kapanakoto. Mga kap munafik na dadun abalas ang kauto akira saraseng ka inon tabo na makatimbawaw ka ko surga. Ngayon panabalayan. Napitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asa din sa tao. Ada na patuon na luto yan. Apang gasto niyan ko kapanumpang yan si sa Baitullah. Kulanulan akap na haji. Nadam nakibagak yan agasto pamilya niyan. Kusulad. Udas ka niyan sa walay. Naudi pa na haji. Nakapantag ya kapatay. Namay ko yaumul qiyamah pengukum sa Allah. Napakapamiliin. Wanda pelaok si ko mga Yahudi, anta kasi ko mga Kristiyan. Yan ang so paganayakap na haji utaw. So masuk kadua niya panay haji, ikatalo niya panay haji, kagi babagan wallah hamal atamok, nakana din o bapaliugat, kamatag niya sunat kutaw akatrang. Apag man niya man subalas, ago kabaya yan so kapakasor kaya.